Adabata nata? Patanggalang lang ha? Hay, apa yaman to alam kanyak? Masala lang anong pwede tsura mo kaysa kanyak. Tumalyaw ka man pala dyan ti Sarmeng bago nakuyawan. Ha? Gamit ti Sarmeng. Nung makikita gamit ti rupa ti Sarmeng. Mabadbadri pa kaon. Ito yung moy. Hindi lang napaguston nga makautang. Kagura na taon. Supay makaon. Ang ganda kasi nga tao. Nagriga mga dagsingir. May sana mo di ba? Tinandras nga ta. Kasi ga man. Barang makauta manin. What? Bak, Ano? Daw ang problema, Maud? awanin. Naling niya pong kon. Nagyaman na gayam dyan tidyo. Ang problema, Jay. Kung ada nga rod, no adang ka, di malipatan tayo tumulong. Ato ti may baka niya ma. Hanggang agkusit, itipadam nga tao. Tadakais, lalalo no pada mamarigrigat. Ngayon, di mamuti karma. Karma is strike twice nga kunada. Baba Jay, ang problema, Jay. Ay, pas daya. Manipod tata. Balbalo na kon. Dapat lang. Tano di kag balbalaw. Ay, George. Baka pati aja demonyo, mabain kanyam. So, habang nasaba pa, napigsa ka, agaramid ka tinasyatain. Wen, kami da kami nga kabailak. Ano makatulong nga. Napay dati maat katawa, Jay. Nagpasi ka mabasit. Nagtubras ka. Bangsit ang iwa mo. Wen, nalipatak. Tikal man nakpimadilag tutbras. Yan. Kasano nga rin makatulong ti sa balay. No, ultimo ta sarilim, madim matulungan. Unahin pa lang mga tulungan ta sarilim, Wen, nalipatak lang kami nagtutbras. Ang tutbras na damdama bago na maturog. Uray haanin, George. Basta nuog sa uka, aputa matang iwa mo. Mawatong daw gagod na kasi nagsasao. Ang tutok ng ngot ko. Taling ka nga talaga. Mamati ka, mate. Kung kuna lang mit, Kasi nung bisungin ni tringain, liwanain. Na-disappoint ka niyang bitaon. Ay, wen na ya. Maniputatan. Kinanay na itutbrasan. Ang mamintalo na kpaigdigo sa nanukan. Manintalog di gustay. May sabulan. Tipid ka mit ni sabunay. 3 beses. May saal daw. Dapat lang, lakayang kan. Din pa yung maurnos tabagbagim na Sabi niya gamitin mo sabon niya. Ano sa pagsabong ko? Naggaspang nga ito yung kutis ko na eh. Uray tarupam, naggaspang. Padasi maji albatros. Napinta sa Jay. Albatros? Nabang lumoy adya? Kuwin, Uray gatak kaya tangiwat mo, kaya napabangloy na Jay. Ramanak to man, nususto mo lang tabagbagam. Ay, George, madi nga mabalain. Malasong ka Jay. May lang nga pang sabon na ti kutkutis kin pagdaradram ng stirupa. So malagayan nagmay takutis mo ha. Tadya magayam tikang gamitin. Ay, win na George. Lalo no, hanak agin inom iti arak. Makita mati kutis ka. Kutis baby, kita mo ni. Makikita pa kita urat-urat na ni. Pudawin. Nagnisip ni. Abay pagkagatanga man dyan nga sabon. J. Watson. Watson? Pwede no ha, Jay? Di nakapay nakaunag ka sa Jay. Beer house to lang naman tayo mga sirikin. Nagsahod ka labasit. Isuti una imong. Boy, nabayagak nagbalbalawin, boy. Dapat lang. Tano ka di kagbalbalaw. Siganto mo lati ka kaasay. Apin ni Andres Gayam, maging nakadwa. Pasalamat na kumadyan tidyo.
Uwe! Datay ko pa yung urahin, naumit tayo. Baka daw pa yung mata, tsaka karamidan na di balay da. Yung talaga magpasalamat tayo. Hoy, tama ata. Yung dati tumultulong kanya, dimlip-lipatan ti agpasalamat. Ni, papanan na ito. Sino ata? Boy, panam. Anak mo nagpa. Nagsigay. Nagkaring nung tamalak damasita. Sigurado ka, dama alam. Baka mabuting ang gidilamis kanyam. Sakpay. Diskarte ka dyan. Tapi sinata katbang bak. Kus pangrupa na. Nay, madi ka mula na uyaw-ya. Tapi sino ata ba? Ha? Nagmadi ti tabas tingiwa na. Tapi sinata katbang bak. Ang ingisit. Nananima di makita di sa ingitin. Sak ni George. Ti pinakagwapo ti barangay tayo. Madi mo na napuskul tarupa niya. Sino ata ya ba? Nagpigsa ti tamanan. Ben Pogi. Kaso nagbaling nga Ben Pogsit. Dati bata nata. Adda bata nata? Atanga lang lang ha? Hay! Apa yaman to alam kanyak? Masala lang anong pwede tsura mo kaysa kanyak. Tumalyaw ka man pala dyan ti Sarmeng bago nakuyawan. Ha? Gamit ti Sarmeng. Nung makikita gamit ti rupa ti Sarmeng. Mabadbadri pa kaon. Gusto ta ko nam. Apa niya gamitin nga sabon niya? Aji Rosal ay kulay blow. Nagbangla dyan kahit nagbula. Kahit mo kuminis mo lang. Tapos lagi ni Baak. Then rekomenda na kanya nga sabon ka. Anama aji mo itpak. Tibagay kanyang nga sabon na jay ko Albatros nga puraw. Nataptapa nga jay. Tano maikat ang amin nga kabgab mo. Baka nangangin na maajay. Nalakala ajay. Pati ipis, di na kaya tiangot na ajay. May saji Pagkatangan nga na ajay. J. Watson. Wayne, sabay tanto gumatang. Ha? Hindi ka kahit nga kadwa? Naggalas ka? Baka naman dayote ka yung babae kanyak. Di mas lalo nga madi ka kahit kadwa. Nagragot ka. Tala na kayo man nga duwa. Apo, nagkauyaw kayo. Parehas kayo mo lang nga nagalas. Kati ito mo gawin na eh. Kasang sangpit na pa lang. Bagbaga na nga pangit na kon. Peso mo yung bagbaga ka. Problema ka ba doon? May problema ka ba dun? The problem is your face. What's wrong with you, my face? Kaya mo nga papispisang ka. Nay, natangsit mo lang ato eh. Kapan lagpakat sigay. Pa-English pa eh. Makapa-English aja gurgura may numakala. That's right, Baak. Gurami, araro. Tinuno is life. Mapangkaman na tagpakatin, mabibisin kan salang. No, I'm not hungry. I take my time. I take. May time. Take. Ulak to ba taulong? Kapiyata ka kadpam. Salasong ko, taulo na. Pag-uyaw mo ato yun. Sila nakagwapo mo. Apay, makagwapo yata English. Yes, I'm very handsome. Handsome? Sarimulyo nga isaw. Nilaki dagito nga duwa na yan. Gwapo kayo nga duwa. Sa mga bagbagan. Awan tinayan ang kapangit. Nauyaw daw. Ala, sige na yaro doon na panakpigpangat si Sigay. Umaluman. Goodbye, George. Pangit. Umalis lang ako dun. Dapat lapasambot na. Kasi din na lang aja George. Kim nasingpit mi lajay. Masimpot. Nung madi mapagkatiwala natin rupak, mas lalalo nga madi mapagkatiwala dyan rupa na ajay. Apay, kamamamaji tao, ta bagbam ti kasdayain. Ha? George, bago agsao, dapat amamim pa lang umuna di tao. Ayan. Dala na gamin eh. Inayaw-uyaw na gamin. Para kasday lang. Si kayo, nagbasit nga ba? Nagpadakilin nyo pa. Taka nga ako din.
panakpay gumatang ti Albatros di Watson. Talaga Pinay Paiso na. Lulo nga talaga. Kaya mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Pati kanino motor ato. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin og gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 Degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh.